Ikaw para sa kalinasan, ikaw unong nga battle para karong gabi una. Red Knox versus Don V, yung ato bakpakano. Siyempre, daghang salamat sa tanang tao nga naadiri karon. Di kayo naguras para nga kalihukan. Siyempre sa mga maguwang sa eksena nga nangak sa duwa. Rapolo, siyempre sa tong venue karon. Apollo Sports Bar, Kimuri Vibe Shop, WT Jewelry, Street Pharma, Off the Chest. O tinatudugayon, gikan pagbandawi, make some noise for Red Knox. Yeah. Shout out Baseky, Rapolo, Barkley o Bensoy. Yeah, gikan pagkabantaon, make some noise for Don V. Shoutout Streetwise, Nice Apparel, Anbu, Cave House, sa tanan nga re. Yeah. Yeah, gani ba'y tournament battle, piyait mas dahi. So nagsabot na sila, gipili ni Don V nga mauna si Red Knox. Okay, rasag ni Red Knox. Tournament battle, piyait mas dahi, paminaw na to. Round 1, Red Knox. Yeah! Atay, listing rin ito sa beat. Hindi na uburti ako kuhan, beat, bay. Shut up. Okay. Play that beat. Yeah. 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 Bawasin lang ba, no? Sabi ito sabay. Yeah. Don V, ngaan pa lang kuyaw na gud. Mga pormahan og dating murag bayot nga way lugot. Pero sige lang, ako ra ka nga gitripan. Kay kung bayot isgutan, imong migo masakitan. Sumugon nimo bayot, parehas raman mo ba? Kay di mo kadaog na ako sagtabang kamong duha. Di magsilbi imong bar, sag unsa pa'y gitala. Kay kanang fees imong pangan, mining ana, Veronica. Pasensya na migo, ikaw sa akong trabahoon. Sa kini nga duwa, dili sa tika amiguhon. Makahiubog na imong barang at tala. Sa ikay mo eksplikar, wag ihapoy mapala. Sa tinuod lang bitaw, ikaw ang mas lala. Mo ni real definition sa tinuod nga bakla. Tagay ni glungon kay delikado na nibay. Kay sa round 1 palagani na anak ko'y napatay. Yeah! Woo! Gahi arit Knox, uy! Champion nga ni. Yo! Yeah! What's up, champ? Ikaw pa jud mao higiuna. Swerte nig mapintinig karon wa ko'y gipugnan. Patay ning buang karon nagipatuman. Way laing maapil ikaw ra akong gitiuna niya. I-apil pang anbo, patagad kaayos ko sa social media ang wangbo. Nagtuog katarog ning laos sa ako. Wanay Red Knox Baseky, kay wa may kwinta sa kampo. Chan! Saksing sabay, karon ko ni takalan sa piyait masday. Way tungog ang pagka-champion sa musyagit pabay. Ang lulong kay gilubong karon sa paggamit sa rhyme. Di na mo talab mga naanay title. Di ko mataha, mas grabing excited. Di ko man kaha, aon na to og fighter. Unsay feeling karon champ, kadugmo kon sa untitled. Yata gaya dun si Bayan. Woo! Yo, game. Di na kinahanglan og witness kung ako'y mulihok. Mutago ang likanta, inig ako'y mutingog. Dakura kag kumpiyansa sa imong kaugalingog. Wana ikog, nakibisog, kas giilan nilang isog. Sa karni akong tingog, bisag asa ibutang. Makatagamtam ni kaalam, ning kuwang sa idukar. Kung patagan na ni papagan ang imong tinaguan. Di pagtabang mong bisiman, para duha ko matakalan. Di kasal kung pasulti o taanan kagihuman. Kung paminaw mo gaan na pandali ka matuwang. Tabuni imong baho kadili palimbiwan. Kay ikaw ra ang basura ka masangay tabunan. Hurong na ang kasaba kung ako na ang muhongong snortog. Kamura ba o si Bongbong? Ikay nasag na wala na makadumdum. Nasod ka salamat nga di hati ka papuyon. Witness the fitness, the competent living, hard hope. Witness the fitness,
The club attendant. Rednocks mahiles. Hold one quest. Disidido mo appeal kay nagtuog daghag chances. Nakaimudahan, mudaog pero sa drug test. Dili man ka artist, naakayay art ni. Adik ka sa crack, papangig mahiwi sa punches. Hala kong top tier na ni Diri di master. Putla na tong ulo ni Helix, may ulong lighter. I'm too excited, akong i-minimizer. Patakaran sunod, ilagi ni sa mga fighter. Killing goodbye sir, di kailang agos tighter. Nakaminos ka na ko, kasayon murarag sniper. Kini-reminder ni na kong Alexander. Haron ka mo kusog, ang sabu in-nebulizer. Why alam, dinhini sukol. Lisuang panga, katag, pitinggi dunol. Kay nagtuog ka, daog, nanig siguro sa butahi manisyan. Sayura kay ang bonus. Witness the fitness. The club attendant. Kaya ta. Kaya ano Dos días preparación, pero one day preparación. Get into my room, get into my room. Dungog. What's it, espalda, bay? Yeah, Get into my room, get into my room. Pinasak ba no? Yo. Man, daghan na ba kag fans? Nganong ako ni Sokol kawa kay Chansa. Bisag imo pa ning 40 ay kumpiyansa. Kay tagsara ko mo buhig linyang mas advance pa. Still, nagyapon akong throne. Di mailog sa imo pang ang kunaon. Mao na istoryang di naangay lalison. Mapabito a kapela, ako gyapon ang kampyon. Yo girl, ni mo nga amigo, di ba? Mauman ay pinakasuod po nimo. Bantugrang ganahan na mo atos inyo. Mag-ilisan ay bars while kapininsing ay gluso. Ew, tinuod na way sagulatik. Bisan pag mga tarungan mo na anay sabit. Tarungan na sunod para dili masangit. Kay bisag na kay Nick, dili gihapon automatic. God bless your life, come on, God bless your life. God bless your life, Rednocks. Yoo-hoo! Daghag kamao pero di ka isa ato. Sa witbit ni palag unya patagad pasan mo. Wala na'y sakto ayaw sigig papas mo. Kusog kay kang mangawat na pa'y katungod mo ampo. Puski pasag wala may tira nga ning hiwa nga dili jud malali. Upong sigin sa ang bida naog ni champion kanila diri na nako panitan. Tanawan ninyo ni si Rednocks ug ginsaon pag ihaw pa. Naay rason nga nung kilawon taka. Dili ka fighter mo perform ibukad imong mata. Kusog kay kag pinalefty wa maikog diba? Naanay title sa pangalon niya kasig ka unsa ni hambog unsa nas natandog gahi man ka ha wala man lang gani katayog samot nag fireball na akong ibigay ron. Judges, Odo! Ano ka? Kinsa pa ka judges? Joe Buko! Yo, Rednocks versus Don V! Pampaka na ko! Yes sir! Siyempre, nagkasalamat sa tong venue karon Apollo Sports Bar. Siyempre, shoutouts John Leo, Larry Vic, Peter Simon by DJ Easy Q. So, magpili sa judge, advancing para sa next round. 4-1! Parang Rednocks. Salamat Beski, shoutout Don B may fighter gini bay. Daghan ginig battle karon to si Manaha bay straight ni battle bay. Props nimo bay. Shoutout ni Rednocks og ni Sean og sa Apollo Sports Bar. Aray ko. Judges, paliw ta. Yo, G1 natin yung super production. Ako tong nihatag o ariga ko kang sige pangalan niya bro. Pangalan niya Anbo sa Anbo. Ha? Don Villa. Don V ako gatag niya. Lisod kayo siya gud lisod siya kayo sa round 1 round 2. Kaya parehas kasi sila maayo and then base lang nako sa crowd and then it's just that wala na nako gibase ang round 3 niya. But yeah. Kay round 1, round 2 ako na magigatag sa iya. So overall, ako gid sa iya. Pero migo mi Rednocks. Judges.
Uy. Pagutog. Yo, Mr. Riel Yubek kanang akong gipili sa round 1 si Rednax, dayon sa round 2 si Don V. Nindot ang round 3 ni Don V pero na sa kinalasan naklaro. So Rednax. Jawbol ko ang giboto kay si Rednax. Round 1 Rednax, round 2 tabla niya, round 3 klaro Rednax. Round 1 o round 3 ka Rednax niya, round 2 ka Dunbi item. Round 1 and round 2 tabla. Sa round 3 ra jud gidaog. Sayang yang choke. So round 1, round 2 tabla, round 3 Rednax. Peace Japan kang Dunbi.